Hi guys, madung hapon na tang tanan. Welcome back sa mong channel. Lexi Vlog. So, nawahig ang intro guys kay grabing bisiyahan na ganiha kay kasal na lagi ni Terry og Limwell. So, congrats ni Terry og Limwell kay na successful jud ang ilahang kasal. Nakadungit ako. Si Terry day guys nag-allergy sa contact lens sarang puhag jahang mata ganihan mo tong pag uli sa venue o pag-abot sa venue gidali og kuha og contact lens kay allergy siya. Kuan kanang nay nagpasalamat ko sa mga tawo nga pasagdi ako'y kasal. Pasalamat ko guys sa mga tawo nga way sawang nagsuporta ni Naho nila labi na ni Florami og ni Terry og Limwell sa ilahang kasal. Daghang salamat ninyo guys. Sinsya na mo nawahig ang intro kay ganiha mang good sa duminaw nga mata kay sa aga mong make up kay nagpictorial pa man minja. Katong pictorial mo guys atangin ninyo kay mga nice tong among mga forma dadto mga hampuong kadumi dadto. Anja guys kanang wa pa day sila stiri na hauli to pa dadto kuan. Tapos pension house. Kami pa'y naadari. Diyan, og maday po guys, anniversary po ni tatay og ni nanay. So, daghan ka dyan pagkaon nga bilin dari. So, amo na ramang gipanghatag sa kanang naisilingan. Kay sa mga daot, kay napamapay kaon ugma. Kay anniversary man ni nanay og ni tatay. Diyan. Manang, among gipanghatag ag mga sudan dari sa mong silingan. Kay arong di po mga daot. Diyan. Moto guys, ang ikaingon, congrats ni Limwell og ni Terry. Ganiha kay nakahilak man mi pagpaso ni nanay tatay, pagpaso ni Terry, hilak po si Yuyo. Para muot ka pare nga nagkasal nila guys. Mora ni guys, kaan nga nang naay. Giganahan pud ko sa make up ron, ang buhok. Lami ka mo make up og mong hairdo ag katong taga make up nga si kanang kuya Pabpab taga San Pascual. Gusto mo na may mga event guys nga na gusto mo magpa-make up. Narman mi kaya mara pang ingnan siya kontak ko naman siya. Kuan ni siya guys, bisag asa na ni siya sikat na ni siya nga make up artist. So ag harang gi make upan ako og si Terry og si Florami inja ag uban kay kanang na mapagikuha si Terry inja ag gi make upan na ni Pabpab ako og si Terry og si Florami. Inja guys kanang daghang salamat ninyo guys sa isawang pagtan-aw sa ang mga vlog. Inja kamo katong live ganiha nakakita ba mo og katong mga wa nakakita tan-awan na raman ninyo sa kanang nagsugod jud sa vlog ni Terry ba or kuan. Murag na sa video ni Terry guys at tangi raman ninyo. Salamat sa itong pagtan-aw guys. Yung kamot nakakalipod din, hindi mo sa likod. Ay, ipara ba yung mag-gas ko? Ay, naman. Buding ring. Katungin. Ihatag ni Albert yung koras. Bahan. Katong mga hanag ba? Buding ring pa doon. Dahil dito kami. Hindi mo kita? Ako, lagi ay. Wait na, see? Ito pa ako tugawan. Ha? Kisa di kang anak ni. Oo. Di make up na. Matalas siya. Ang yan na, be? Pa? Pagkamot mo. After, before. Laban sa sapon. Sa basement. Asan sa lubing? Uy, ikaw! Ako nagpapasa nito! Bustang, din. Ako ni Sam. Si Imo nang isaw sa flower girl o. Oo. Abay ko. Kuha na mo kuha na, see? Aba na. Sir, kuha na mo ka ito kay ito
yung mga box na isang oh, dali na. Ah. Ano? Diba umay ko? Ha? Hindi ko ito sa audience. Mahal. Sobrang mga kulit ko. Mas na yura di ay. Wow, wala mo ama. Ako, dila may kong ay. Diba, lagi lang may blast eh. Darag bride, guys. Ikontak pa. Wag, ikontak pa. Amin. Amin. Karon lawak ko sa kalipay at itong isaulog ang di na gyud kapugnan nga panagigugmaay ni Lemuel o ni Teresita nga ila karon dawaton ang sakramento sa kaminyon. Masibang patpat alam mo kanila. Kaya bawal yung kung wak pa mo ito, pero ato na lang yun yung diwason tanan. Ha? Maghinudson kita sa atong mga sala. Kitang tanan nagakumpisa na po sa Diyos nga mga kagagahon sa tanan o kaninyong mga igsuon nga nagalapas na guyamon sa hunag-hunag sa pulo sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria kanunay kulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsuon aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kalingan kita sa Diyos nga mga kagagahon sa tanan upasayloon sa atong mga sala dahil na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Dawaton manimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa itong inahang Santa Iglesia. O Pader, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? O Pader, Dawaton mo ba siya nga imong asawa? o Pader, akong dawaton. Sana ko. Di namang iyon kapugngan ang inyong kaminiyon. Palihog kog sabat mo na kong duha. Palihog ko ba? Itugot Ginoo, kusga palihog ha, kusga ka ng kinakusga ninyong tingog ha. Sige, sabat mo na ko. Padungga ang Ginoo o kang tibok katawhan nga naminaw din karon. Itugot Ginoo. Tugot Ginoo. Kusga ba? Itugot Ginoo. Tugot Ginoo. Nga kami magkahiusa Nga kami mag-isa sa kasing-kasing ug huna-huna. sa kasing-kasing Sukad karong adlaw. sukad karong adlaw. Bisan unsay mahitabo, Bisan unsay may tabo. maayo o dautan,
maayo dautan sa kahamugaway o kapitos, sa gawat kapito sa sakit o sa maayong panglawas, sa sakit o maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. antod ang tayon bulag kanam Bantay bitaw. Ug ako sa gahom sa simbahan sinaksihan sa niya karon dinhi nagalig-on nalalangin sa bukos nga kaminiyon nga inyo karon gihimo sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ug karon akong panalanginan ang singsing aras ug ang Biblia. Ang Ginoo manakan ninyo. Panalangin ug bendisyon ni Ginoo kining singsing timaan sa ilang panagigugmaay sa matag usa. Panalangin sa kining aras timaan sa paghatag sa ilang kaugalingon sa matag usa. Panalangin sa kining Biblia nga mahimong sugdanan sa ilang kinabuhi nga minyo. Kining tanan among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog ko gihatag ang singsing sa matag usa. Lemuel, palihog ko ang singsing para sa iyong asawa. Paniasabat ka na ko. Tabangi pero rami. Brad, tabangi Brad. Lemuel, wa ang singsing para ni Teresita o niya palihog ko sapat na ko. Okay? Yan, palihog ko katubang ang duha. Okay? O niya, Lemuel, nakasinabtanay ka, isudi mong singsing ni Teresita niya palihog og sabat nako. Okay? Nagserap tanay? Okay, sige. Unsa may imong tawag ni Teresita? Mami, cookies, my cream, my sugar, my baby, pangga, unsa may tawag niya? my love My love. Sana all. Okay po na. Okay po na. Ha? Okay. My love, my love isulog kining singsing, sulog kining singsing timaan sa akong paghigugma sa akong pagigugma o pag-ulong kanimo ug unong kanimo sa ngalan samahan sa ngalan sa mahal o sa anak o o sa Espiritu sa Santo. Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. I love you, my love. I love you, my love. Stilan. Isulod, wa pa rin mo isulod ang sing-sing di ay. Naway, pagsud. Okay, okay na. Sige, pali ako karang Teresita na po. Niya, Teresita, unsa man po imong tawag ni Lemuel? Cookies, my cream? Cookies. My love. My love po. Paslan ko ka. Sige. Palihog sabat na ko ha. My love. My love. Palihog ko tutuki si Lemuel. Ayaw sa kong sakristan. My love. My love, Isulog kining singsing. isalog kining singsing, Timaan sa sa akong paghigugma akong pag-ibig, o pag-unong kanimo pag-ulong panimo, sa ngalan samahan sa ngalan sa Ama, o sa anak sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. I love you, my love. love you, my love. Ay, magbuwag ha, may magbuwag ha. Pwede mo ihatag ang aras. Ya, palihog sa bag ako, balik level ha. Relax lang, relax lang. Adlaw ron, huwag mo. Ang bahala na sila, basta ikaw happy ka. Relax lang, inhale, exhale. Kung yan na ito, hinundong ito. Mga litson baboy ito. Bihawa sa niyag mayo, ha? Okay. My love, My love, ako nagahatag kanimo. ako nagahatag kanimo Niining mga aras, niining mga aras pasalig pasalig sa akong paghalad, sa aking paghalad sa akong kaugalingon, sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan, alang sa imong kayuhan sa ngalan samahan, tangalan sa mga o sa anak, sa anak o sa Espiritu Santo. sa Espiritu Santo. Amen. My love, ako kining gawaton. My love, ako kining gawa. Ihatag na kinuwaton naman. Gawaton o. So, napalihog ko kay sok-sok Teresita sa iyong bulsa.
No, kanang imong aras ngay mo yawiran. Isud sa bulsa. Ato sa pants nga bulsa, okay? Okay, hinahinay ha, basig lang ini mo mawiran ay kasi. Oh, hinahinay lang ha. Kaya pala bigaraw-karaw din sakto na. Saktura. O diya, dawata ka ng Teresita, o dawata ka ng Biblia nga nasa inyong atubangan na mahimong sundanan sa inyong kinabuhi na minyo. Bago para ba na, mainhan magina ko after 30 years, bago rin ginapon, pasabot, wag yun ay ukam-ukam. So, inaot punta na madaan na tungkol sa inyong pag-ukam-ukam, ha? Kanya paliho ko katubang mo sa mga tao, be? Oh, mga igsoon. Kane. Monikaroon ang bagong minyo nga nidawat sa sakramento sa kaminyoon sa atong simbahang Katolika. Limuel and Teresita Sumabong. Masipang pakpak. Alang kanila. Kaya baliho ko luhod mundo ha. Mga sponsors, lingkod sa kajot, no? Kaya ba po mga bigidara na patagamay. Hindi ko maulit na po sila din iyo. Gusto mo Kung siya na itong ginamon. Importante, malipay mo karoon ng lahat. Okay. Kaya ako ang iyo ng mga sponsors, paliho ko pindong tagbalik, ha? Ni ako pandungan si Lemuel o si Teresita alang sa panalangin o pagpampo Katawa. sa kinabuhi namin iyo. Amahan magbubuhat sa tanang kalibutan na gamak sa lalaki. Pwesto, pabkes. Dalik ko Pwesto ko na to silang duha. Kay himuon yung public. Hindi na tago-tago. Kanag yung public. Makitaan sa tibong katawhan nga naghilibong maahin sila. Okay? Kanya maghihap ko Lemuel o katulo, and then you may tease the bride. Okay? Isa na po mga 5 seconds na lang siguro. 5 seconds na lang pala biha. 5 seconds lang Lemuel, ha? Okay. Kaya po katulong, ha? Okay. Uno! Mura mag-may reaksyon. Dos! Okay. Dos, Emetina. Dos, maganin. Tres, si may kiss the bride. Picture. Kiss! Picture. Yee! Sige po! Dumi po! Ato sa tagang masipang pakpak. Congratulations, Lemuel o Teresita. Ang ginuman na kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos, samahan ka na kong Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa na ng humakalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpauna kong picture. Congratulations. Once again, I would like to request everyone to kindly find a comfortable seats because minutes from now we will start our program. And for those who are part of our grand entrance, we have our principal sponsors, Kingston, Bridesmaids, parents, Rachel Bonner, and our best man, Kayo Kuala sa Masagawas, for our grand entrance. Later na naman, no? We have our matron of honor, ladies and gentlemen, Fiona May Montalan. And here's for our best man, we have Mr. and Mrs. Sumago. Kung wala'y masikapong palakpakan. Alright, ladies and gentlemen, let us all welcome once again and witness the kissing of our newlywed couple for 8 seconds. Sige. Ari may tanong si Sir Sir, dari mga asawa. O, diyan sa mga directly
ako. Kasi naglibot siya sa atong beauty. Sige. Atong first time. Naglibot sa ating mag 8 seconds of kiss. Sige. Kaya ra? Sige. Kaya tabang yung ihap. Alright. And a count of 8. Naglibot pa sila. Nag-kiss mo. Alright. Let's do the counting, ladies and gentlemen. We have 8. Alam, maumo mo siya sa gusta. Bukis. Gusto ka sa ay, there's man. Sige, balik. 1, 2, 3, go. 8.